So what's up mga guys, good morning nyo tanan. Adlang Martes karon guys. So nagpaila ko guys, ako na si Junre Canilio, ang nagalagad kaninyo sa mga videos nga mga joke-joke. Usay mangod guys, magatubang may sa video, wa may ilis guys, wa hilamos. So guys, karon guys sa paila tago na ko di akong asawa. Please welcome. Round of applause. Akong pinakagwapang asawa. Ayla. Paila ta sa mga tong mga lanlantaw nga wata kaila. Hi guys, maayong buntag sa tanan no. And pila-ila dami ninyo guys kanang hapit na dai mi mag 1 year diri sa YouTube channel guys, and unta kung makita ninyo ni nga video guys is unta mo like, mo comment and paki-subscribe sa amo ang YouTube channel guys kay dako na kay na siya katabang sa amo ang channel guys. Kung unta ganahan mo mulantaw sa amo ang mga video. Lantaw man ni daghang salamat sa inyong pagsuporta sa mga bisan gamay ra kayo views. Okay gyapon. Dugay na mi diri sa YouTube channel guys, and nagsige ra jud mi og gama og content pang good vibes, pang entertaining, pero wala jud mi nagpaila-ila sa inyo. Karon nga video guys is magpaila-ila mi sa inyo kung kinsa mi para sad nga makita ninyo ni sa inyong newsfeed is makaila mo sa amo aba kung kinsa ning mga robot nga nagpakatawa sa inyo. So karon guys magpaila-ila mi no. So siya dai si ako dai si Junre Canilio ug akong asawa nga pinakagwapa diri sa mua. Ug ako dai si Flora May Canilio guys. Amo yung partner kanunay sa mga good vibes na content, entertaining. Pwede sad mo visit sa ang Facebook page. Kasi marapod siya nga ngalan guys, Reylang Family. So guys, mga na among kinahanglan nyo guys nga palaila mi ako si Junre ang asawa. So guys, dahil salamat sa inyong pagsuporta. Kung makita mo ang video guys, Hinta mo subscribe mo. hinta mo subscribe mo. Like, mo comment. Mo like, comment, mo share. So guys, wala mi na pagkilo yan guys ha. Isuda na nga unsay among ngalan ug yang ngalan. Hinaot nga makalangtang mo sa mga video. Dako na kay katabang na mo. And kay kanira among content guys is more on funny video na jud siya guys, entertaining and good vibes lang good sa kanunay. So misulod mi aning YouTube guys kay bisan nara mong swerte diri ba. So hinaot nga tabangan pud mi ninyo. So guys, salamat guys sa suporta. Ako na kay si Junre Canilio ang nag-alagad kaninyo. Ug ako dai si Flora May Canilio. Thank you for watching.